Amen. So usbong kapag ingon, mayong buntag sing tanan. Kumusta na mo? Okay lang ba? Mga busog ba? May mo panglawas? No, kung sa may problema atong sumbungan, ang Ginoo lang yun. Kaya nasayad ko ang Ginoo, once ang tao nga mangita siyang presensya, matingalang kaluyos mga problema, magsigag tisngi, sigag katawa. No, monay joy nga dili mahatag sa kalibutan ang makahatag na ang Ginoo. Ato sa palakpakan Ginoo be. Seryoso dagay palakpakan no. So focus ta karong ka buntagon. So atong topic karong kabuntagon. So atong topic karon kining gitawag og pagtuon kamo gikan kan nako. Amen. So atong makita no ang sa dihang si Jesus Christ miani sa kalibutan no atong nakita si Maria ug si Jose may gigamit sa iyang amahan nga didto si Jesus si Maria nanamkon siyang sabakan og natawo mo si Jesus Christ. So gitagna na sa mga propeta kaniadto adunay Mesiya nga mo abot. So sa dihang miabot si Jesus Christ natawo siya. So ang iyang ginikanan si Maria no dili ingon dato. Bako kabalo unsa ilang kuan dito ilang mga trabaho sa atong isgutan sa Bible scholar si Jose usa lang ka yano nga tawo sa kapanday. O si Maria usa sad ka yano nga babae nga dalagang birhen mo nagigamit si Ginoo. Siyang amahan nga si Jesus Christ diha natawo anang pamilyahan na. So sa diha natawo si Jesus Christ, so unsay mga nature nga mga trabaho siyang parents unsay gipangkaon asa nagpuyo naguban-uban siya. Siya nang uban-uban siya miabot og 33 years 30 years old nagsugod siya ministry after sa 3 years namatay siya. So mo na yang history. So atong nakita nga si Jesus no nga kung tan-awon gyud nimo usa lang ka tawo nga makita nimo nga dali lang yano lang nga tawo kumbaga dali lang maduulan. Dili ka mataha no, dili ka batyog kaulaw sa iyaha. Kaya nga naman, yano lamang pagkatao. Kasagaran man ang mga bright nga tao, mga arang-arang kaliwat, o mga professional, sometimes kita mga yano nga tao, maulaw, muduol. Muna, gituyo siyang amahan, ang mga yano nga tao, makaduol sa Ginoo, para makaduol sa kay Jesus Christ, nga makaduol, nga dili maulaw ang tao. Anytime, pwede nila tuktokon ang balay, anytime ilang maadto, anytime ilang makita. Kumbaga, walay gitawag og kanang kaulaw. So sumala pa diri no nga si Jesus sa dihang nagsugo na sa ministry sa edad niyang 30 years old, nagtawag siya og 12 ka apostolis. So 12 ang isa nasipyat mo si Judas Iscariote. So muna yung history. Pero sumala pa ni Jesus Christ, pagtuon ka mo gikan kanako, mismo yung disciple, iyang ginatudluan. Unsay nakita niya si Jesus Christ, nag-ayo sa buta, nagampo sa bakol na ayo, ang buta nakakita og ang mga patay na banhaw. So ang hitabo ang mga disciple nagkuyog-kuyog sa iya, murag kuyog baboy. So nagapaton sa iya, nagatudlo sa dawi manulti, unsaon pagsulti, unsaon pagsangyaw abot sa gingharian, muna ginasundog sa disciple. Apan sumala pa sa Biblia, ato mabasa sa Hosea chapter 4 verse 6. My people I'll destroy for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge. I will also reject thee, and thou shalt be no praise to me, seeing thou hast forgotten the law of thy God,
I also will forget thy children. So, kuan na sa King James mo na nga mo lisod Englishon. Bisaya o na to, pasabtan, Bisaya man ta. Ang akong Hosea chapter 4 verse 6, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo, tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, gisapray ko usab ikaw. Aron ikaw dili mahimong saserdote kanako, sanglit imong hikalimtan ang kasuguan sa imong Dios. Ako usab makahilamot sa imong mga anak. So magampo sa ta, karong kabuntagon, Father God, in Jesus' name, karong kabuntagon, akong ginalip-up kanimo, ang imong trono, ang imong grasya. Lord, ikaw magig-uban sa imong panimbahon, dihogi imong ubos nga lagad, magwalis imong pulong, akong ginaangkon, Lord, wala ko'y mahimog, walay kao. Tabangi ko, Lord, sa pagsayas imong pulong, tagay ko kalam, Lord, sa pagsabot imong pulong, nga mapaabot ng mo imong katawhan, ang imong pulong nga puno sa gugma, diha, sa kanila. Sa pangalan ni Jesus, ang mga katawhan sa simingog, amen. Pagtanaw. So atong makita karon no, si Jesus Christ naga paymangnos matag-usa ka nato. No. So atong makita diri sa kalibutan no, nay gitawag og kanang mga example no, atong makita diri nakoy mga illustration gihimo. So, unsay nakaing butang diha? So, atong makita no nga unsay gitay tulo ganiha? Pagtuon kamo kanako. But pasabot si Jesus Christ naghimog good example siya. Di lang ingon sa istorya kundi sa buhat. Sa Biblia, patay ang pagto kung walay binuhatan. So ato nakita nino, the privilege of being a disciple of Jesus Christ. So dako dagang pribilehiyo mahimo kang disciple ni Jesus Christ. But pasabot ang matag-usa ka nato ning dapita no, nagadaig nagasimba kas Ginoo no, dako ng pribilehiyo diha kanimo man. Sa kadagan-dagan sa tanan tao, ikaw pa'y gipili sa Ginoo nga magdaig kaniya og luwason kaniya og dalhon sa langit. Palakpakan ng Ginoo be. Kuyawan man ko, murag seryoso mo kayo. Sunod, ato makita karon. Sumunod trabaho sa mga disciple, magsunod-sunod manggi baktas. So nakita nila unsay kinabuhi ni Jesus Christ kaniadto. So nadyo sila masulti. Next, tanawa si Jesus Christ nagkaon. Wa jud ko nakakitag litson manok diha og baboy litson. Yano lang. Nagkinamot, sabay gipangkaon niya. Oh. Mga ultimo lang mintaw ning gipangkuyog niya, mga isda ay. Ang kuyaw diha si Matthew Roman, no tax collector. Wala pa man si, umuna siya. Mga 12 apostoles. So muna ang nahitabo, wala pa si Apostol Paul diha. So but pasabot Jesus Christ, maistorya nimo, madool nimo, dali ra makomedyahan nimo. Wala sa nagpailang nga, uy, hari ko, dapat mo ni buhaton nimo na di gitawag og kanang distansya. Wala. Maistorya nimo, simple lang iyang pagkatao. So ato makita, no, atong topic karon sa mong pag-ingon, pagtuon mo kanako. So ato makita si Elijah, si Elisha. Si Elijah usa ka propeta. Si Elisha mooy ayang disciple. Only begotten disciple. Only disciple niya. So ang trabaho ni Elisha sa una, nakita nimo ni nga panahon sa kagutom adunay byuda no, nay usa ka anak no, nagpait in town.
So sa gibat Elisa, ingon siya luto isa kog pan og diha ang diha gipanalingan silang Elisa. Mo ni trabaho niya. Nakita sa mga tao ang kinabuhi ni Elisa nga ginubanan siya sa Ginoo. So ilado na siya. Sunod, ang trabaho niya, sadyang namatay ang bata, ako lang ginalibot yung masabtan yun nato ha. Sadyang ang bata namatay, giyukbuan ni Elijah og nabuhig balik. So na, kumbaga ilado na si Elijah. Miabot ang panahon, ang mga tao sa unang panahon na may daghay tinuan, mga Diyos-Diyos. So ilang gibuhat, nagpalabuan na sila, kinsa Diyos nga tinuod, kay si Elijah nga iyang Diyos si ang Ginoo man sa kahitasan, og naubang na Diyos na mga larawan ng uban, na Diyos sa tubig, na Diyos na Diyos sa kakahuyan daghan. Ang gibuhat ni kuan ang sa mga propeta mga sa propeta ng uban gihapon. So ang gibuhat niya kinsay uyunan na kinsa may tuhuan sa ato ang kinsay tinuod nga Dios atong ginasimba matuod pa ni Elijah. So ang gibuhat nila nakighagit murag nagdebate ba nagpamatuod. Kay sa unang panahon manggod pag musimba ka sa Ginoo, pag muhalad ka tubago na sa pinaagi sa kalayo gikan sa langit. Dili na ingon nga sindihag gas, sindihag posporo butang nga gas nimo na. So ang gibuhat ang mga propeta kaniadto nagsayaw-sayaw, naglibot-libot. Kay gusto nila ang ilang ginasimba nga Diyos mutubag sa ilang pag-ampo. Sumala pa sa Biblia, gipangkapoy na lang sila wa Diyos tubaga. So ang gibuhat ni Elijah, gina niya ang kining halad nako bubuan na tog tubig kadaghan. Limang ka kumbaga naay kuan gihimo ni Elijah nga ang iyang gihalad butangan nag kahoy gibubuan niya tubig o gilibutan kinig tubig. Imposible man musigan gibubuag tubig. Katong ubang propeta naghalad wala man kahoy ra man ilang gihalad walay tubig. Ang kay Elijah gitagaan pa jud niya kuan kanang sa tawgana kanang murag kanang lahi ang iya kanang iyang gibubuag tubig pangpamatuod nga wala gyud bayas tagpamatud nga ang Ginoo iyang gialagaran tinuod nga Dios. So ang gibuhat gibubuan niya tubig pila ka container human pag ampo na sa Ginoo gitubag sa Ginoo og kining mga tubig na uga o kining halad nasunog. Na-prove nila ang Diyos ni Elijah tinuod. So mo ni nitabo ilado na si Elijah mo ni si Elisha. Nagpa-disciple siya ni Elijah mo ni si Elisha. So sumala pa sa Biblia ang trabaho ni kuan nagsunod-sunod. So, but pasabot, ang mga Kristohanon dapat sundon nimo ang atong Ginoo. Mao si Jesus Christ. Dili sa kalibutan kinsa may sundon nimo. Di man makitaan mo si Jesus Christ, ang sundon nimo kinsay nangulo sa iglesia. Kinsa mang pastor gibutang das Ginoo imong sundon unsay ginasulti. Kay mo na gibutang sino para sa matag usa sa mga tao sa iglesia. Nagpa-disciple siya, nag-learn siya. So muna initabo. So nakita nimo si Elijah na chariots ang kapa na adto kay Elisha. So mala pa diri, basaw na to ha. Ikaduhang Hari, chapter 2, verse 9 to 15. Sa dihang nakalabang na sila, si Elias miingon kang Eliseo. Unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo. Kay si Eliseo man si Elias man kuhaon mas Ginoo. Sumabi no. Sa diyang nakalabang na sila si Elias miingon kang Eliseo. Eliseo mo ni si Elisha, si Elias mo na si Elijah. Unsa giingon diha? Unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo. Og si Eliseo miingon buot ko nga maako ang duha ka pilo sa imong gahom. Buot pasabot, unsa ang naa kay Elijah nga gahom nga sumala pa diha siya diha mo ampo siya, maayo ang may sakit.
Ang uban namatay, yang ampuan mabuhi ug balik. Ang sige ingon diha, buot ko nga maako ang duha ka pilo sa imong gahom. Kung ang gahom ni Elijah 5, ang iya mahimong na 10 times 2 man. Kung iyang gahom isa, mahimong 2, mulamang siya siyang master. Unsay giingon ni Elias? Si Elias mingon, lisod ka ng imong gipangayo apan kon makita ka kanako, samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Usingon, lisod ka ng imong gipangayo apan kung makita ka kanako, samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makita kanako, dili kini matuman. Nay ilhanan. Buot pasabot kung makikistorya kas Ginoo, makigbarter kas Ginoo, makikistorya ka. Lord, unsa may buhaton ako, willing ba din mo no Lord? Tagi kong ilhanan. Mo niyo. Kung dili ka makita kanako, dili kini matuman. Samtang nagpaydayon sila paglakaw o pagsultihay, sa kalit usa ka karwahe nga kalayo nga giguyod og mga kabayo nga kalayo usab ang may pataliwala kanila o gibayaw si Elias ngadto sa langit pinagi sa usa ka alimpulos. Nakakita niini si Eliseo og misinggit siya, amahan ko, ani ang mga karwahe ug ang kabalyero sa Israel. Og wala na dayon niya nakita si Elias. But pasabot na transfer ang gahom diha kaniya times 2. Unya gikuha niya ang iyang bisti og gigising niya kini sa duha ka bahin aron pagpakita sa kasubo. Gikuha usab niya ang kupo ni Elias na hulog ug mibalik siya pagbalog sa daplin sa Jordan. Unya gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug mingon siya, hain man ang Ginoo ang Dios ni Elias. Sa diyang gihampak niya ang tubig diha nabahin ang tubig ug milabang niini si Eliseo. Bot pasabot sa diyang nakuha niyang kupo, nakita niyang tubig nga lalom kaayo, mis magbangka unta kadiha, iyang gihapak siyang kupo og natunga niya ang dagat ang tubig. Muna hitabo kay Moses. So, grabe ka powerful. Sumala pa gikuha usab niya ang kupo ni Elias nga nahulog og may balik siya pagbarog sa daplin sa Jordan. Unya gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug mingon siya, hain man Ginoo ang Dios ni Elias. Sa diyang gihampak niya ang tubig diha nabahin ang tubig ug may labang niini si Eliseo. Sa diyang ang pundok sa mga propeta nga dito sa Jericho, nakakita kang Eliseo nga dito sa atbang nila, mingon sila, ang gahom ni Elias anak kang Eliseo ug misugat siya kanila ug mitubo sila sa iyang atubangan. Amen. So nakita, nagtransfer ang gahom ni Elijah kay Eliseo ug ang mga propeta miyukbo diha kaniya. So atong makita karon mo ni mga panghitabo, di ba? Tabukunon natunga ang sapa. So inana ang Ginoo sa una ug ang mga tao kayno makig-istorya Dios Ginoo. Mo kita mga diri no, ato yung istoryahan Ginoo sa matag adlaw. God is the same yesterday, today, and forever. Joshua, successor of Moses. So ako nang elaborate ha, para masabtan yun ninyo. Para natin ebidensya nga nakitabo na sa Biblia. Kaya sumalap sa akong title ganyan, learn on me. No? Magkat-on ka sa kuha, pagtuon sa kuha. So, sa paingon niya, follow me as I follow Christ. Sunod ka sa ako kaya ako nagsunod kay Kristo. Joshua, successor of Moses. Muna yun. Muna yung successor ha. Moses, final warning. Muna yun. Powerful kayo. Tungod siyang bungot. Grabing gwapong tao. Naong, amot sa katinod nilang naong, sa illustration na itong gibuhat. Ha? Basi di ni maon yung das personal. Moses, final warning. So, muna tabo. Sadya ang mga Israel, gikuha niya sa Ehipto, paglabang ang mga Ehiptohanon nga mga sundalo nangamatay sa tubig. Yung anak ka powerful, si Moses pinagi sa pag-ampo sa Ginoo. So karon, namuhat siya. Naniguwang na siya. So, si Elijah ang mag-take over sa mga Israelita. So, na di successor. Na mo sunod. Mo ni si Joshua ang nagsunod sa iya. Ang mga fans club ni Moses, ang nagsunod ka Moses, nagsimbas Ginoo, si Joshua ang nagsunod
Sabtan ba na to? Palakpan ng Ginoo. Simple na kayo, no? So, atong makita karon, no, nga dis kalibutan. So, nakita nato, di ba? Dinagko niya to karon kay mga foreigner atong gina-example. Kining United Kingdom, kining tawag England nga lugar. So, namnas mga movie nakita nato, di ba? Gusto na ang hari, pag ang hari makaanak sila og lalaki, dako ka ng importante sila. Ano man, ang hari, no, dako na sila, ang ilang power dapat mo transfer sa anak na lalaki, mo yung mag-lead sa mga tao. Mo ni sa England, United Kingdom. Ambot lang ila pa nagibuhat karon. Namang gyapon na. Ingon nila nga murag ang mga kaliwat ay magsunod sa ilang nagdala silang nasod. So ang ibuhat sa hari, pag makanak sa lalaki, automatic ang anak ng lalaki mo oy mamatay ng hari mo na yung take over. Sa dihang wala si lalaki nga anak, babae ang maanak, nahulog nag-princess, oray na ba na diha? Anang buhato nila, magminyo sila anak sa isa pikas nga lalaki para mag-uban silang duha para ilang power magkayusa. So naay successor yun sa hari. So makita man nato sa mga movie man hinitabo, iparis-paris bisan pa man ang hari na byudo, tiguwag na kayo, nangita sa asawa, lag nakita ang iyang ginghari ang kuyaw kaayo, daghay mga sundalo nidaog sa mga gira, ang mga hari no, ilang mga anak nga mga babae iminyo sa usa ka hari bising tigulang na para ang power makapanunod lang gihapon. Tinabangay. So mo na ang hitabo sa England karong panahon na. Diba Queen Elizabeth ba na England? Oh. Muning lugaran ni. Gwa nindot kayo. So mamatay ang father, ang mother, musunod ng anak. Ang nagmalin sila silang kaliwatara. Mo ni. So munang sayok o tanawa, grabe ekonomiya nila. Kita ba kag bachelor o dakong bas na second floor? Oh. Diri sa tuwa, sikad-sikad lang gihapon. Oh. Grabe pag-handle sa ilang country. Di ba? Sa bus pa lang daan na second floor. Kita padyak-padyak lang gihapon. Kung siguro ang ilang poste dito tag-as kaayo. Kay sa tuwa ni masangit na. So nakita nimo ang ilang pagdala sa ilang kaliwatan. Puli ang anak na yung successor. Na second floor. So atong nakita karon nga sa daang mga lagad tas Ginoo kita ang successor sa buhi nga Dios. Wailain. Madato ka, mapobre ka, ingon no, maprofessional ka. Ang kita nas Ginoo ang kasing-kasing man. Muna dili mo di ka magsilpiti, ang Ginoo kitay may successor niya. Nga giandam niya sa dang namatay sa cross. Namatay sa kadlaw, nabanhaw sa tulo ka adlaw, mibalik sa kalangitan. Ngano man, sumala pas Biblia, nag-andam siya mga lawak didto. Daghay mga mansyon, nag-andag mga lawak para sa iyang makatawhan, dalo niya sa langit. We are the successor of Jesus Christ. Palakpakin ng Ginoo. So, balik ta. So, atong makita karon no katos foreigner man to, ditas mga sa political dynasty. Di ba? Ginadot-dootan sa Senado nga bawal na ang dynasty. Ang papa, presidente o mayor ba na musunod ang anak vice mayor o ang sunod ang anak sa congressman ba na human matug kapitan, mato ba nagkagawad, mato ba mga angkan lagi, porok leader pa dong. So kitawag nag political dynasty. Musunod jud ang anak. Pero kana siya di man ta anti-dynasty, no? Gibutang man sila sa Ginoo diha, ang Ginoo nay bahala nila. So ang amahan jud musunod jud ang mga
anak. So makita ito sa Davao. Sa diyang atong mayor na himong mayor diri, nindot niyang pagdala. Walay question sa damo dala yung anak ang mga tao moboto. Nga naman, nakita man nila ang pag-handle sa atong syudad sa Davao. Palakpakan niyo. Amen. So, sabot example lang na siya. So, makita jud ang bot pasabot no, inon ang tao manggod no, dili tan-aw niya ang unsay grado na human nimo. Unsa ka bright ang tan-aw sa tao ang imo mang agi. Ay tabo karon na usa ka kuan, usa ka politiko ba. Dato ka siya sa negosyo, maayo may grado. Sa negosyo, maayo kayo sa mumanage. Sa mga tao, maayo sa mumanage. Dato kayo sa kayo. Siya, sa diyang nakita niya ang iyang lugar, no, wala may asinso. Kumbaga, wala kasulod wala yung mga business na nakaadtos ng lugar. Oh. So, ang iyang gibuhat, midagan siya pagka mayor. So, ang gibuhat sa kalaban, bira-birahan siya. Anong birahan man ka? Una, wala sa grado. Wala ka mag-eskwela. Kung tanaw ni mo yung kwarta, daghan. May man siya mudala sa iyong negosyo. May siya mudala sa iyong pamilya. May mudalag tao, may performance. Birahan siya kay wasak. Way grado lagi daw. Nganong midaog man siya o sa mga sekreto. So mala pa niya. Basking wala ko'y grado, kaya na ko mubayad og attorney mo dipinsa sa kuha. Pwede ko mag-hire mga tao nga mga kuyaw mo advise sa kuha. Importante lang adunay political will. Mahitabo ang dapat mahitabo. Unsaon rang kuyaw ng mga tao background, mga professional, mga bright pero kurap milosot siya. Pinagi nakita man sa mga tao ang agi niya. Palapakan ng Ginoo. So ato nakita karon Jesus Christ diri sa kalibutan. Nakita to yang agi. Unsa may agi ni kasagaran diha? Miani sa kalibutan nataw sa saban. Sunod, yang ginikanan mga yano. Human unsa gibuhat niya? Nagsangyaw sa word of God. Di lang kana. Tanang pagsulay na kaniya. Sa bata pa lang daan, patyon yun ang mga bata. Ay nasayod sila ang Mesiya matao. Struggling yun ang layas-layas ang ginikanan. Human sa diyang natao siya, bugal-bugalan, gipatay. Karon, unsa may reason, ngunong di ta makapangalagad sa Ginoo. Nakita naman nato na. Nakita na nato na iyang giantos ang gitubos niyang tanan. Wala na ihago. Ang ato lang, mga lagad sa iha, musimba. Kaysa may Ginoo sa tong kinabuhi. Siya naghimo sa tong kinabuhi. Nahitabo na karon. Oh. Learn on me, pagtuon mo kanako. Magpatudlo ka. So nahitabo ni sa simbahan. Diba nakita nato ang head pastor tag-iya sa simbahan, ang head pastor mo ang tag-iya simbahan. Yang ministerihan ng Ginoo. Sa nang mamatay ang head pastor, automatic mupuli ang anak. Man mupuli ang anak, diha na libot-libot siyang pamilya na. Kung wala kahatagan lain, pariti man yun ang parinti man yun, pamilya man yun na, dito nas mga relatives. Sabot pasabot, kung gusto ka mo dawat sa responsible sa imong amahan, dapat mag-learn ka. Gusto ka musulod sa langit, learn nimo unsa gipangbuhat sa Ginoo. Unsa gipangbutas Biblia? Halas sunda. Unay purpose Ginoo. So diri sa panarbaho, di ba makita nimo pag ang papa pilotos il plano, ang anak automatic dayon pa eskwelahon na yung nagpiloto. Kay dali lang mapasulod trabaho. Kay piloto man. Pag di ka humag-eskwela, hapadong na hagbong nagmananggit kat-kat og lubi. So, muna lisod. Piloto lang yapon, kat-kat og lubi. So, kung ang ginikanan doktor, so, ang anak mo ko asag doktor. Kaya nakita ang nagwabog trabaho. Dakog pangwarta.
Pag di ka mag-eskwela, asa padulong? Padong nagmanghilot. Amo man istorya. Manghilot. Nayuba ng ginikanan, nakahumag kurso no katrabaho mga HR, mga BA psychology. Kanang maayo mo basag panguna-huna ba sa tao, maayo mo tambag, maayo mo advice. Unsay buhaton nimo? Ang anak mo sundog sad. May ipakuha experience. Pag di ka man, tuanas managnaay. Hagbog mananagna. Kinsay nagbarang nimo, o kinsay nagdaot nimo, kinsay nagkawat na imong pitaka kanang cellphone nimo, tagnao na. Na ang mga bata mag-learn yun na siyang parents. So, ika-experience, may mo yung good example sa imong anak. Diha mo nagsugod. Sumala pa diri, unang atong isgutan, kinahanglan kitang magtuon aron makakaplab kita sa kinabuhing dayon. Kasi nagabasag Biblia pa diri. Taas ang kamot mi nagabasag Biblia. Uy. Oh, nagabasag sa pilain. Uy, may basa-basa ning batan-on nato. Facebook, way absent. Oh. Basag Biblia. Sige, kinahanglan kitang magtuon aron makakaplab kita sa kinabuhing dayon. Juan chapter 5 verse 39. Unsa nakabutang diri? Nagtuon kami sa kasulatan kay nagtuoman kami nga diha ni ana makaangkon kami sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod sa kanako anon sa hustong pagi magtudlo nato ang pulong sa kamotunon. Kinahanglan magtuon ta para kita makatudlo sa mga tao wala nagapangalagad sa Ginoo. Ayaw suluha. Di lang ka maminaw, kinahanglan mag-learn ka. Lisod man pastor, o ay nagbasa ng English, na may bisiya diha. Oh. Pagampos Ginoo nga ma-elaborate pa na nimo. 2 Timothy chapter 2 verse 15 to 16. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahihimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho sa usa ka alagad nga nagtudlo sa kamutunan o gustong paagi. Dili nimo ikaulaw ang pag-alagad sa Ginoo. Kung na mo pasikot nimo, masipyat man ta, mo na Kristohanon. Praise the Lord, hallelujah. Yun na namin kinayag hapon. Ayaw ikaulaw ang word of padayon pagpangalagad sa Ginoo. Singon niya, Likayay ang binuang og dili Dios nga lantugi nga mas magkapahilayo lamang sa usa ka tawo gikan sa Dios. Magbantay kita sa atong pagtuon aron dili kita magasunod sa mga hunahuna o kalagdaan sa pamaagi sa tao. Singon niya no? Likayan ang panaglalis o paglantugi. Magbantay kita sa atong pagtuon aron dili kita magsunod sa mga hunahuna nga kalagdaan o pamaagi sa tao. Kinahanglan mo basa tag Biblia. Kinahanglan magbantay ta. Kay adunay mga bag-o karong simbahan no. O unsa man ubang sa mga gibutang diha no. Dapat unsay gina-preach sa pulpito, dapat imong i-review kung tinuod ba na o dili ba na. Kay daghay nagwarning ang Ginoo, daghay mo abot ng mga church nga mini dili tinuod. Di mo sultis ka matuuran. Puro lang sulti mga palami, mga pulong nga dili makasakit sa atoa. So ang word of God, normal yun na masakitan ka kay mo badlong, musaway sa atong kinabi mo disiplin. Colossians chapter 2 verse 8, busa matngunin nga dili ka mo matuntos sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Tawhanong kaalam ha? Nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa kalibutan apan dili gikan ni Kristo. Unsay reason nga magtunta? Para dili ta matunto sa lipat-lipat. Nagtuo ka ang imong gisudlan tama di day mao. So mo na nga bantayan nato na. Muna kinahanglan as a Kristohanon dapat mo pailalom ka sa ministry sa simbahan para makabalo ka unsay ginabuhat sa sulod simbahan. Di lang magpabilin ta nga attender. Kolosya sa ikaduha.
Unang punto itong gibuhat ng giniha, kinahanglan kitang magtuon. Ikaduha, magtuon kita kung kinsa si Jesus. Manang gisulti ganiha, tun-an nato unsa iyang life, unsa kinsa man siya, kinsa man siyang anak, pilay edad niya namatay, pilay edad niya nagsugod sa ministeryo. Dapat masabtan nimo na. Magtuon kita kung kinsa si Jesus. Si Jesus mao ang bugtong anak sa Dios. Basic na nino. Kabulong tanan ini. 1 chapter 3 verse 16, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod ni ini gihatag ni ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga magtuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So sa mga purpose na ang Ginoo no mianis kalibutan para pagluwas sa mga tao. Isa ka nga giluwas sa tao. Isa sagko nga giluwas sa Ginoo. Pilibiliho lang alang kanato nga kita gipili niya. Amen. Si Jesus ang tigpamulong sa amahan. John chapter 12 verse 14-49, matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kagalingong kabuton. Ang amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kun unsay akong isulti og nasayod ako nga ang iyang sugo naghata og kinamanglayon busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Si Ginoong Hesus mianis kalibutan iyang gisunod unsay ipasulti siyang amahan. Subot pasabot nga ang daghay mga simbahan karon no maminaw ta sa Word of God. Pero pilion nato kay sa tong tinud-anay based sa Biblia gisulti diha sa Biblia ang iyang ginawali. Signon diri si Jesus ang atong manluluwas. 1 John chapter 4:14 nakita nato ang gisugilon ngadto sa uban nga gipadala sa amahan nga iyang anak aron pagluwas sa way laing manluwas, Jesus Christ yun. Dili si pastor, dili si sister, dili si brother. Muna, kung ma-Istanbul ka kay sister, di ka ganahan magtanaw siyang naong. O nakitan mo yung batasan, nadugay na nangalagad, sige maunang mo yung batasan, pasag din na. Way laing muluwas mo. Ang Ginoo lang yun, ang imong alagaran. Looking unto Jesus. So mga lagad, Ginoo, hangad dalas kay taas ang ayatan aw si brother o sister si pastor may stumble yung kay human being makasala tang dako kinahanglan tamag paubos pasag din na iyang gipangsulti kay masipyat ang tao sipyat ginang kabaw nga upatiil kita na noon so na sinto ta kay Jesus diya sa Biblia nga gipalyon sa ato sige niya. Si Jesus ang atong maghuhukom. Wala mo judge. Muna, dili pwede mo judge ta sa matag usa. Di pwede i-judge imong asawa, imong bana ayaw i-judge, imong anak ayaw i-judge, si sister ayaw i-judge, ang Ginoo ang ayan mag-judge sa tuwa. Muna yung Ginoo no, ayaw daw pag-judge para dili ka paghahukman. Ayaw tanawa ang truso sa ubang tao sa mata. Ayaw tanawa na o wasa una ang truso sa imong mata. Kumbaga kung nakita nimong mali iyang gibuhat, tanawa sa imong kagalingon si gibuhat nimo tama ba na? So naa mga simbahan karon daghay mga wala nga Kristohanon kay gitan-aw ang mga mali sa kay brother ka sister o labi ang pamilya sa pastor. Ginatan-aw. Muna struggle ang church. Nakita man Kristohanon magmatngon jud ta atong mata, atong kasing-kasing, isentro lang yun sa atong amahan mo, si Jesus. Palakpakan ng Ginoo. Sabtan ba na ito? No? Bisaya natong iwali, no? Ikatulo, magtuon kita kung unsay inabuhat ni Jesus. Magtuon kita kung unsay nabuhat ni Jesus. So, tanaw na to. Sa dang ang tao himasag Biblia, dagan siya'y mahibawan sa History's Bible. Una sa tanan. Bigay ko yun ha. Magtuon kita kung unsay nabuhat ni Jesus. Makuna sulti kaniya, magsampol ta. Atong nakita si Samson. Unsay ingon si Samson? Sadang nataw siya, giingon siya nga gihimo siyang Nazareno. Dili putlan ang iyang buhok kay nadiha iyang kusog. Gibawalan siya makig-asawa sa mga Palestine ba to? Sa gibawalan siya na, magkikasawa na. Ang gibuhat ni Samson,
nag-asawa man siya noon. Matod pas Biblia, si Samson mo ay pinaka-kusgan sa tibok karon. Hantog karon way nakablik siyang record. Lalimang kagampos tiyang giana, before siya namatay, natumpag. Ang layon iyang dumugon, iyang kunis-kunison lang, mura lang nag-ihog manok. Ang baba iyang lubag. Tanan. Grabe ka powerful si Samson. Pag unaw-unaw ba nimo, sadang nasipyat siya na nga isang pasaylos Ginoo. Last breath niya na nga isang tabang sa Ginoo nga makabalo siya. Ibaw ko siyang mamatay siya, pero iyan yung ipangayos Ginoo. Gitugutan si Ginoo. May balik tong power. Siyang body, mitaas yung buhok, og nalumpag ang duha ka poste og ang templo naguba. Sumala pa daw sa Bible scholar, no, nakita nila, diskubrihan nila, andun na yung mga soldier na dito nagtindog, nagbantay. Nakita ang kalansay, nakatindog lang gihapon. Grabe pagkabagsak. Murag kalit. Naging-uban ang Ginoo siya. Nasipyat na siya. Bot pasabot ang Ginoo ba, masipyat ka karon, pag imong kasing-kasing tinud-anay na ngay pasaylos Ginoo, pasayloon kas Ginoo. Dili ka ikundim, palakpakan Ginoo. Sabtan ba na to? Nahitabo kay Samson na. Unsa may mga lapsis nimo, pangay lang yung pasaylos Ginoo, pasayloon kas Ginoo. Mo ni nakalami sa Ginoo. No, gitanaw nila ang kasing-kasing. Na magiuban God, mga pasaylo lagi parang kasing-kasing dili tunay na di jud ka mapasaylo. So, mo na hinunan is kung basag Biblia, pa makita nimo ang mga tao naguna sa tua. Kinsa may lain diha. No si David, no. Si Bathsheba. Oh. So nitabo ato, na anak nila si Solomon. Si Solomon ay mo panghari. Anak ra ba siya sa kuan? Si Bathsheba. Naminyo man to, kay Uriah, namatay sa Uriah, papatay ni David. Kanawa, girestore si Solomon na imong hari. So wala tan-awas Ginoo ang lapsis ni David. Kaya naman, miangkon mas David mga isang pasaylo. Miangkon mas siyang mali. O natuman ng gyapon niyang promise. Sa kaliwat ni David, adunay hari magsunod siya, may mutukod sa templo. Mauna si Solomon. So betul-betul si David powerful, kuyaw, nagkakwarta, pero wala natukod niya ang templo. Ang nakatukod si Solomon, iyang anak. Palakpakan ng Ginoo. Sabtan ba? Dali na kayo ni. Sumala pa rin, no? Aso dapit na. Sumala pa diri. John 6:38. Kay nanaog ako gikan sa langit, dili aron pagbuhat sa akong kagwalingong kabuton, kundi aron pagbuhat sa kabuton sa nagpadala kanako. Siya miani aron sa pagpangita o pagluwas sa mga nangawala. So kita nangawala gyud ay tapis mo ako nagwali, no? Nangawala ko. Miani ang Ginoo sa kalibutan para pagkuha sa nangawala. So na mga pastor gipanggamit sa tua, mga si sister, si brother, naka-invite sa tua. Kung naka-invite man sila, tungod sa Word of God. Na sila kadasig mag-share sa gospel. Lucas chapter 19 verse 10. Kaya miyan ang ako nabasa kaniya. Matthew chapter 5 verse 17, 18. Ayaw ninyo pag hunahuna ang miani ako aron pagsalikway sa balaw ni Moses o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako maani aron pagsalikway nini kundi aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini samtang anaa pa ang langit ug ang yuta bisan ang labing gamay nga kudlit o labing jutay sa bahin sa balaod di gayon mamahanaw hangtod matuman ang tanan. Miani si Jesus Christ sa kalibutan, wala niya gipapas ang balaod ni Moses. Wala niya giwakli kundi iya lang gitagag kahulugan, gituman niya. Bot pasabot kung sa'y nabutang sa Biblia kaniadto, abot sa New Testament na yung mga butang nga mo mapariha dito sa
Old Testament. So naidisim lang. Naigingon nila nga ang pagpalagad sa Ginoo no luwas na ta. Sa nang gidawat ni Jesus Christ, luwas na ta. Ang problema karon, kuha ni migituman ang kabuton sa Ginoo, luwas ka baka. So depende na sa pagtinlap-timpla nimo. Muna ingon lagi basag Biblia, magtuon ka, mag-ampo sa Ginoo. Lord, asa ko ipahimutan ni mga church nga dito ko makasabot sa pagpalagad sa imuha. Gusto ko, Lord, nga mahimo ko matarong at tubangan ni kanimo. No, dagay kastuhanon karon hambugiro lang gihapon. Kastuhanon po di makita ang iyang kinabuhi nga nangalagad sa Ginoo. Pag-awayon, muaway. Pag unsay hindi butas Biblia, dili sundon. Kung nakinahanglan yun na mag-learn ta, mag-ampos Ginoo, mubasa og Biblia. Kay once nga ang tao manggo dili mubasa og Biblia, di magtuon no. Labi yung ka ng uga dry siyas pagpangalagad sa Ginoo. Dawi musulti ang pastor, musulti si brother, si sister, masakitan. Matandog man. Kinsa man ka magsulti sa kwa ikaw ay nagpakaon? Wa ka kabalo sa akong background. Muna, sakitan gud man, mo contradict man. Once ubasa kag Biblia, kabalo naman kas panghitabo sa mga disciple o mga gipangbutas Ginoo diha. Pag musulti si brother, si sister, si pastor musulti, dali ra maabsorb nimo. Maabsorb man ang imong kasing-kasing matudloan naman. Ano man, nagabis naman kas Biblia. Di nakamalain. Para ako karon magwali ko sa inyo pagkamatarong. Gitanaw ninyo akong background. Gitanaw ninyo ang akong kaliwat. Gitanaw ninyo sa gipangbuhat nako. Sipyat mo. Kaya mismo ako nag-struggle ng butangan. Kanya-kanya ta. Ang nakalaman lang diri, nakos pulpito, kamo na diha. So muna yung kalain. Kaya naman, kanya-kanya man tagasa, ipaabot sa Ginoo sa kinabuhi. Kung yung ka, Lord, gamit ako sa gaman ng pamaagi, Lord, di ko kabalo musulti. Maulaw ko, Lord. Ang Ginoo wala imposible gamiton kas Ginoo. Kita ni Moses. Utal baya. Ako, sa totoo lang utal baya. Kung mabitang mabasa kong English, kita mo sa kasabot ko, pero pag punanon siya, gahi nga nun, akong dila, pitla, no, dugay ko kahilwas. Nga nabit akong tutong sa nagyungit. Kaya di ko yungit, may tutong sa ko, nga naman, gabata pa, may nag-uban mo yung may anak, dugay ko kahilwas. Muna, makasabot ko sa English, ang problema, pag sulti na sad, gipraktis sad na ako. Di sabihin yung practice on sad. Practice. Ginulay bahala sa tanan. Di na ito kikaulaw. Kung unsang naasay mo karon diha, ayaw ikaulo kay sa Ginoo na tanan. Si Moses, pitla man to. Sa dang gisugo siya ni siya Ginoo nga magwali sa word of God. Ginoo di ko pa musulti. Utal man ko, kismay mo tuo sa kuha. Kung tan-aw ba ini mo si Moses, na-adapt ba siya sa Egyptianon, sa Egyptian nga culture. Gwapo to, may ito mo pinsing-pinsing. Oh, tanang abilidad na sa iya ha. Maayo siya sa makig-away. Naka-eskwela siya sa mayong eskwelahan. Gwapong tao, saktong kaon, kumukaon siya, naitigpay-pay sa likod. Wa pa may tigpanso ng panahon. Kaya yung kahimtan ni Moses. Pero nasa'y apan. Utal. Dugay kasulti. O sa ingon ni sa Ginoo, naana si Aaron ba to? O si Joshua, naana dito. May mutabang siya. Naihil pero ipadala ang Ginoo. Sa ko ako, hindi mo ko singer. So, masugod ako diri. Nag-video okay. Ako rin pastor nag-video okay. Tanong-tanong ko sa YouTube. Ako naman isa nag-YouTube. Nalasag ko. Minakang lang ko. Pabaga. Ang una sanan, mamastor ka. Una, denial. Tunla ang garbo. Tunon yun may kasulis tao. Tapos, di man ko singer. Ito pa, video okay. Uman, nagpadala sa Ginoo og mga mamumuhat. Provide. Mulagi nang katingalhang butang buhaton sa Ginoo sa life kung manugyan ka sa Ginoo. Palakpakan ng Ginoo. Amen. Hallelujah. Sisunod ini. Magtuon kita kung unsa inabuhat ni Jesus. Maling ganihan niyo. Matthew chapter 5 verse 20 ito. Nawang mana ni.
Pikas. Hebrews chapter 2 verse 9. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios ihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa tanan. Nakita nato siya karon nga gihimaya o gipasidunggan tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Sadang namatay sa cross, iyang giantos iyang kamatayon, gipasidunggan siya. Muna daghay tawo nga luwas na mismo kita. Daghay na mga Charles karon nagsimba sa Ginoo karon. Nagasayaw, nagapakpak, bananisigo, nagwali sa dugad tungod sa iyang kamatayon. So pagpangalagad sa Ginoo, pag nakay mga butang gipangbuhat, someday mamunga na siya. Para karon nagtanom kag liso mo nagpunuan ba? Nagtanom kag binhi liso, someday mo dako na hantod mamunga. Muna kita nagsugod ta sa bilgos kasadya. Dira ta. Pasag na Ginoo mamuhat asa ta ibutang niya nga lugar. Kaya sa Ginoo maning ministry, dili ni ka pastor, kundi sa Ginoo ni mo palo lang ta siyang kabubuton. Ayaw tan-awa kung init. Ayaw tan-awa unsay mga sulti-sulti. Tan-awon gyud nimo unsay buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi og unsay buhaton sa Ginoo sa church nga iyang gitukod sa Bilgos kasadya. Village. Kompleto village pa ha. Social ba? Village. Kala mo kitang village ba? Nga lugar ba? No? Nga magbaha, nga magbutas. Nabi halwan pantat diri na saag wala. Nanay na saag? Ay wali halwan ng pantat bitin lang na saag diri. Nabi halwan din? Wala. Ana Panawa, village ni halwan kompleto. Oh. So, lalimang ka? So, nindot jud no na history. Kung ipalambo man yung Ginoo kay iyahaman natay masulti. Wala nagsugod pa minang lugara. Na history ba? Mabutas libro. No, maganahan jud ang tao maminaw. Matthew chapter 16:18. Busa sultion kay ikaw si Pedro gibabaw sa niining bato. Timani karon na Matthew chapter 16 verse 18. Busa sultian ko ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Sabto na to ha. Kisa may giingon diring bato. Ang bato mo si Jesus Christ. Kisa giingon ng simbahan kita mo na gilalisan sa mga relihiyon karon. Kini nga bersikulo. Kining imani ha. Matthew 16:18 manigilalisan kinsay tinuod nga relihiyon mo ilang tapik-tapikon. Busiya sultian ko ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Mo nay gisaligan sa mga simbahan karon. Gani ang kamatayon dili gayon sa kabuntog ni. Busa action kay ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Tawag nila simbahan, tauhan sa Ginoo. Nas Biblia. Karon, mga tanaw karon. Kining atong gikuan karon diri. Jesus Christ is Lord man nabutang mas Biblia. Amo gapon. Dapat ibutang sa Biblia. Ang bitil. Di ba nakabutang man diha? Mo na ilang kami original kinabutas bira inyo wala man diha. Wala man basta bibot tanan basi unsa pay pangalan sa simbahan. Importante gitudlo ang matarong. Mahimot ang Ginoo. Mihan ang Ginoo sa kalibutan, unsay gidala? Wala nagdala og relihiyon. Wala nagdag doktrina. Ang gidala ang kaluwasan, ang doktrina og relihiyon, tao lay naghimo ana. O dili na dautan, gigamit lang na para matigom ang mga tao, mga pangalagad sa Ginoo. Sometimes nagkanya-kanya na. Dili mo tabang sa pikas grupo kay lahi siya ka grupo. Di sa masin naglist na tong isa ka grupo dito. Di mo tabang kay lahi na ilaha. Kini nga mo ning amua. Nagkanya-kanya na. Muna daghay church karon nabuak-buak. Kay ang uban nakamata naman si buhaton. Kay nagabasa magbiblia. So muna no? GCIL, Jesus Christ is Lord. O Ginoo may Diyos. Di namas Biblia.
Usay sometimes tao gina-twist ang mind. Ka ninyo? So kini nga besikolo ginalilisan na nila. Busa sul ko ikaw, Matthew 16:18, busa sultan ko ikaw si Pedro, gibabaw ni ining bato, Jesus Christ ha. Tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayon makabuntog ni. Ang bato sumala pa sa Biblia, ang bato sa pamag-ang gisalikos ang pinaka-importante daw bato gilabay sa mga tao mo na si Jesus Christ. Muna ang pagtuo sa tao sumala pa diha dapat ang imong pagtuo daw matukod sa bato. Baha, linog, unsay makuanda paglig-on ang bato imong gitukuran, di ka basta-basta mawala, matumpag, maanod ang bato masistes mo na yung pagtuo asa gibutang nimo. Sa tao ba, sa Charles ba? Wala. Asa gituko nimo. Diretso ka si Jesus Christ. Kaya ingos Biblia, si Jesus ang bato sa pamag-ang gitawag as Bisaya pa na. So muna, ilang legislation. Ephesians chapter 1 verse 19 to 23. Giampo ko sab ang masanan ninyo ang kadako sa iyang gahom nga ani kanato nga nagto kaniya. Kining gahuma nga ani kanato mo ang iyang gigamit sa pagbanhaw sa paglingkod kang Kristo sa iyang to dito sa langit. Dito naghali si Jesus labaw sa tanang mga hari og sa mga anaa sa gahom og namunon ingon man sa mga pangulo. So ang Ginoo jud naghari. So mala pa na dito Cos 5. Last, magtuon kita kung unsay pagabuhaton ni Jesus. Tun-an nato unsay iyang ginabuhat. Mo pattern ta. Dili ta ingon sundugon ang buhat ni pastor. Kung mali si pastor ay sunduga, ang tama mo sunduga. Kung namali si sister, si brother, dawi siya magsulti, ayaw na tanawa. Tanawa ang gibuhat ni Jesus Christ. Diya sa Biblia nga giluwas kaniya. Palakpakan Ginoo. Amen. 5, magtuon kita kung unsay gipagabuhaton ni Jesus. Ingon diya, si Jesus mo balik alang sa iyang mga tinun-an. Kita. Mibalik si Jesus Christ alang sa iyang mga tinun-an. Wala ingon mo balik anang iglesyahan na. Balik ko diyan simbahan, daghan kay na. Di ko anang gamay pondok diha. Di man ako yung pastor diha, o man eskwela. Kasi ingon na, magtuon kita unsay pagabuhaton ni Jesus. Si Jesus mo balik alang sa iyang mga tinun-an. Unsay klaseng tinun-an? Nangita bag profesional? Nangita bagag kuyaw ka mabasa sa Biblia? Nangita may kamuhubad? May ka magidebate? Wala. Si Jesus mo balik alang sa mga magpatudlo may gipangita ni Jesus Christ. Kasing-kasing. O tatong tulisan bitaw, karon dayon adto ikaw sa paraiso. Mauban ka kanako. Kasing-kasing. Wala tanawa. Oy, kuang ka, mamatay tao ka, hold upper ka, bakakon ka, wala agitonglo ang kasing-kasing sa tao. Muna ang mga tao karon naglisod. Once mo tuaws Ginoo, nagapaminaw ang Ginoo. Sa Israel sa unang panahon. Ang Israel sa unang panahon, sa history sa Bible, muna'y kuyaw. Muna siya gitawag o kanang sa matag gira siya mudaog. Gipili ko ng Israel sa una. Matingal lang ka, no? Ang Israel, kuyaw. No? Pag tanang gira, makikuban ang Ginoo. Tanang mga ilang buntogon nga mga syudad, ilang makuha. Yun na ng Israel sa una kanito. Nganong nasakop man sila sa Ehipto? Diba? Oh. Ang Israel, grabe ka powerful sa una. Sa diyang nasakop sila sa Ehipto, unsa may hinungdan? Unsa may hinungdan nasakop sa Ehipto? Tungod ni Solomon. Sipyat si Solomon. Ano man, daghang giasawa. Naman yung asawa, 700 kabuok. Iyang kabit, 300 kabuok. So sa atin, natigwang si Solomon, di nakabalo mo manage. Kato yung asawa nga Rayna, kinsang Diyos yung gigalagaran, magsunod-sunod si Solomon. Pagkato yung Rayna san, yan na sang kabit dito, kinsang ginasimba, musunod-sunod si Solomon. Wa na napatin ang Diyos sa Israel. Nabungkag ang Israel, nag-divide. O nasakop na sa mga Egyptian. So mala pas Biblia,
Ang mga tuaw daw sa mga Israelites daw, mga pag-ampo, Ginoo ka na sa may miluwason sa ipinang, di ko nakulata mi, ginapapas mo mi, way klarong pagdala sa mua. Grabe pagtuan na, dadungog nas Ginoo. Ang Ginoo day nagapaminaw sa iya mga taong nagtawag sa iya. Sa dili ta mawad ang paglaom, kung may problema, hilak. Panahon sa kalisod, hilak tuaos Ginoo. Ang Ginoo mangita jud pamaagi. Anang butangan na. Palakpat ang Ginoo. No, last nga verse ng basaw, no? John chapter 14 verse 1 at 3, last nga verse ni. Og miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod dili ko unta kamo sultihan niini. O kung atuan na ako dito o makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako o kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako, ato asab kamo. Amen. Nasabdam na nato. Atong palakpang Ginoo. Kung asa ang Ginoo, dito ta. Panikon tanan, mandoko, magpiyang mata, magampo ta. No, mandoko ang ulon piyang mata, ampo ta. Father God, in Jesus' name, karong ka buntagon, salamat si mong simple.